Labing uwahing kalambuan sa pinili ay sa Leyte atong Sayran. Pinaagi sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yeses, usa ka oras og tunga sa di pahingpit nga sirhan ang botasyon dinhi sa atong himbutangan sa Tacloban City. Padayon ang pag-abot-abot sa mga buot pang mubutar niining mga orasa. Aniya kita karon mahimutang ses sa San Jose Central School dinhi sa Tacloban City. Mao kinang eskwelahan nga mao'y pinakadako og voting population. 11 ka mga barangay ang mubutar dinhining maong eskwelahan ug mo-comprise sa mabot sa 20,000 ang mga registered voters. Hangtod nining mga orasa sa espadayon ang pag-abot-abot sa mga tao, daway hubas-hubas ang pagsud sa mga tao. Yung makita diri ang entrada ni sa ilang eskwelahan. Sa wala nga portion, makita ninyo kani mga nagputi, mga volunteers ni sila ses sa PPCRV Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Mugiya sila sa mga botante nga mga bot aron mahatagan og impormasyon sa ilang precinct number o unsa nga clustered precinct number aron diretso na sab sila. Kining naa sa tuo nga bahin, linya ni siya ses paingon sa usa ka polling precinct nga atong nabantayan sukad pagyud kaganiha mo'y hilabihan kataas og linya ni mga orasa clustered precinct 83. Nasayra nato gikan sa mga nagduma ni mong precinct wa man kuno nga nagka-problema ang ilang VCM ni atong higayuna apan daghan lagi kuno ang mga tawo nga nangabot aron mobotar karong hapon dinhi sa ilang presinto. Gani napakapangutana ta nila mahitungod sa gidugayon sa waiting time ni ining mga botante moabot kuno og usang oras kato atong gi interview kaganiha nga mao jud paghuman og pagbotar. Kining linya nga inyong makita karon ses mao ni sila ang linya pasulod pa ni sila sa waiting room dili pa gyud direkta sa polling precinct mismo, magpaabot pa ni sila sa waiting room una pa hingpit nga makasulod mismo sa polling precinct aron nga sila makabotar. Medyo taas-taas gyud ang linya ni mga orasa sukad kaganiha, medyo init pa ang panahon sayo karong hapon hangtod ning mga orasa padayon ang linya o gani atong usa ka senior citizen atong hinabi kanina mga almost usa ka oras siya naglinya. Matod sa usa sa mga watchers atong hinabi wa man kuno pod nga nagka-problema ilang VCM apan daghan lagi kuno kay ang mga tawo nga nangabot karon lang yung hapon aron mo botar. Kinisad maong presinto ang usa sa labing daghan og mga registered voters moabot sa 800 ang ilang mga kwalipikadong botante niining maong polling precinct. Sa uban nga mga presinto, doon na po uban nga taas-taas sab ang pila sa uban nga mga voting precincts din sa San Jose. Doon na sa ubang mga polling precinct atong nabantayan daw hubas na ang linya og kutob na lang sa sulod mismo sa waiting room ang mga botante wala nay linya sa gawas nga bahin. Padayon ang pag-abot-abot sa mga tao og matod sa mga nagduma niini, matod sa principal, andam sila kay paabot pa man gyud sila hangtod sa hingpit nga pagsira sa voting process. Atong paminawon ni mahigayuna ang interview nato sa principal din sa San Jose Central School. So yung ating main gate, yun lang talaga ang entrance ng tao, tapos meron talagang exit lang. Exit doon, exit dito. Kaya pag dumadaan ng tao natin dito, yung voters natin, didiretso na sa mga precinct. After that, hindi sila babalik. Ses, padayon ang pag-abot-abot hinuon, wala problema diri kung gidakon lang sa school campus kay medyo hawan gyud pud kining ilang grounds niini gali pwede pang makapark sa sulod mismo ang mga sakyanan sa mga botante dinhi sa San Jose Central School sa Tacloban City. Ses? Next, murag taas-taas dako gayud ang turnout sa mga voters dinha sa moong eskwelahan. Busa kumusta ang contingency o backup sa mga VCM nato dinha? Usab kaya itong ipangutana kaganiha partner sa tagduma sa Leyte Provincial Comelec. Matod niya sa 44 ka mga VCMs, wa pa masad hinuon kini nakuhaan kay wa man gakinahanglan og backup or contingency VCMs sa pagkakaron. Sanglit na remedyohan raman ang ginagmay nga mga problema sa mga VCMs nga nasugatan karong adlaw. Ses?
Daghang salamat, Nico Sereno, sa imong live report.